Maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsuonan, unya anya na usab kita karon sa tuang pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then sa tuwa na pod nga naandan atua unang basahon ang ebanghelyo na gikan sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto sa 38. And then ang atoang ebanghelyo nagisgot kini sa ebanghelyo sa Annunciation. And then atoang nga basihan ang atong pamalandong diha. Ang Ginoo manaag kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala gikan ni San Lucas. Sa dihang unom na kabulan ang pagmabdos ni Elizabeth, gisugo pag-usab sa Dios ang anghel nga si Gabriel nga moadto sa Nazareth nga usa ka lungsod sa Galilea. Gipadala siya didto sa dalagang putli nga ginganlan og Maria. Si Maria kaslununol na kang Jose nga usa sa mga kaliwat ni Haring David. Sa pag-abot sa anghel didto kang Maria mingon siya, Maria, magmalipayon ka, tungod kay ang Ginoo uban kanimo o gipanalanginan kaniya. Sa pagkadungog ni Maria niini, nahasol siya pag-ayo og iyang giuna-una kung unsa ang kahulugan niini. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gipakita sa Dios ang iyang kaayo kanimo. Magmabdos ka og manganak og lalaki, og Hesus ang imong ngalan kaniya. Mahimo siyang bantugan o pagatawgon siya na anak sa labing halangdong Dios. Ihatag sa Ginoong Dios kaniya ang gingharian sa iyang katigulangan nga si David. Maghari siya sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ang iyang gingharian mulungtad sa walay katapusan. Mingon si Maria sa anghel, unsaon man niini pagkahimo nga wala pa man ako'y bana. Mitubag ang anghel, mukonsad kanimo ang Espiritu Santo ug ang gahom sa labing halangdong Dios magpabilin kanimo. Busa ang balaan nga bata nga imong ipanganak pagatawgon nga anak sa Dios. Tanawa ang imong paryente nga si Isabel, ang uban nagaingon nga dili na siya manganak tungod kay tigulang na kaayo siya. Apan karon unom na kabulan ang iyang pagmabdos tungod kay mahimo man sa Dios ang tanan. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti. Ug unya mibiya ang anghel kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. So mga kaigsuunan, ang atoa nga ebanghelyo sa ikaupat nga Domingo sa Advento, Cycle B, di ba? Na naman ta sa Cycle B. Mao ang the story of the Annunciation. Mao ni nga dunay shifting, dili ba? Kay ang ikaupat nga Domingo, mi-focus kang Maria human sa milabay nga mga Domingo sa Advento nga ang focus mao si Juan magbubunyag. Karon didto mi-focus ni Maria. Mao ni nga nindot sad kayo sa nga tanan nga hapit na, dili ba? Hapit na gyud ang Pasko. Dool na lang gyud. Wala, naana ta sa ikaupat nga Domingo.
Katapusan nga Domingo karon sa Advento. Ya, Pasko na. Mao ni nindot sad ang atoa pod nga mapamalandungan nga ang bata nga Hesus nga matawo sa Pasko adunay inahan, nagagikan sa usa ka inahan. Dili ba? And then, nindot sad kaayo sa nga tanan, nga atoa pod nga mapamalandungan, nga kanang bata nga Hesus, nga natawo sa pasungan, nga mausab ang gitaho sa anghel ngadto kang Maria o ngadto usab sa mga magbalantay sa karnero. Usa siya katawo, dili lamang Dios. Usa sa ni ka ato sa ning mapamalandungan kay duna siya inahan, si Maria. Apan nindot sad kaayo sa nga tanan nga unsa man sad ang kinaiya nga gipakita kang Maria sa diha nga iyang gipakatao si Jesus. Ang katapusan, nindot biya gyud kaayo ang pagkasulti ni Maria. Human siya nalibog nganong magbabdo siya nga wa siya ibana. Human siya gipasabot sa anghel nga si Gabriel nga ang bata nga Hesus nga iyang sabakon lalang sa Espiritu Santo unsa may gitubag ni Maria. Matuman diri kanako sumala sa imong pulong. Yes, tiyat, commitment ni Maria na sa iyang pagkainahan sa Dios. Nga hinumdum ko, diha nga nakauban ko og pilgrimage sa Holy Land. Nakaadto mi sa Nazareth. Nya tuad didto ang Cathedral of the Annunciation or the Church of the Annunciation. Dako kaayo ang maong simbahan ug unya tuwa pod didto ang balay ni Maria. Nga makaingon ta didto magpakita ang anghel kaniya. Didto mahitabo ang pagpahibalo nga siya mao'y napili nga inahan sa Dios. Ug didto sad si Maria mikumit og mingon, "Yes, Lord, according to the gospel." Mahinumdum sad ko na nakamisa man ko didto. Ako apod nga gipahinumduman ang ako asang grupo kuyog sa pilgrimage. Ni ata karon nagtaakta naagita sa tungod sa lugar nga diin si Maria mihatag sa iyang commitment sa Ginoo isip inahan sa Dios. Nga nindot sa kaayo sa nga tanan kay ako po silang gipahinumduman. How's our commitment to the Lord? Mga binunyagan ta, mga Kristiyano ta, mga magtutuo ta, but how's our commitment to the Lord? Mao ni nga niini usab nga pagsaulog unya nato sa Pasko. Nindot sad nga we have also to renew our commitment and yes to the Lord. Pinaagi sa paghimo sa atong saad pag-usab nga kita mag-uban kanunay sa iyang presensya. Nga kita andam kanunay sa pagpangalagad for His glory. Nga unta, dili nato
baylo ang atuang commitment to the Lord sa mga butang nga kalibutanon. Nga nindusad nga atua kining sa ulugon uban sa Pasko. Mao bitaw nga ako nang gibalik-balik ang mga tao nga gitagaag pribilehiyo sa Ginoo to celebrate the first Christmas in Bethlehem. Ang mga magbalantay sa karnero. Nga bisan sa ilahang kapobre, bisan sa ilahang kaubos diha sa status sa katilingban, apan sila mao'y gitagaan ug unang kahigayunan diha sa pagsaulog sa unang Pasko sa pagkatao sa bata nga Hesus didto sa Bethlehem. Dili ba? And then, nag-awit sila og awit sa mga pagdaing pasalamat. Naminaw sila sa tingog sa anghel nga miingon, "Do not be afraid." Ayaw kahadlok. Samara sa giingon, ayaw kamo kauwaw. Mauna nga sa ilang pagsaulog sa unang Pasko, ilahang gidala ang ilang kaugalingon. Kinsa sila. Ang ilang pagkaordinaryo nga mga tao, mo'y ilang gihalad ngadto sa bata nga Hesus. Nga, ang ilang commitment ngadto sa bata nga Hesus, nga nagpadayon sila, nag-awit sila, ug awit sa pagdaing og pasalamat. Nagmalipayon sila. Mauni nga I always remind in my reflections, Christmas is a time of joy. Ug mausab kini ang nahitabo sa tulo ka mga makinaadmanon. Na pagsaulog nila sa unang Pasko sa Bethlehem, ila pod nga gidala ang ila pong tagsa-tagsa ka mga gasa nga ila pong gihalad ngadto sa bata nga Hesus, dili ba? You are familiar with that. And then would also remind us na our commitment to the Lord is also to give what we have. Kana bang ang Christmas is a celebration of sharing. Sharing of the gifts given to us. And then, the element of joy is within. Dili ba? Miuli sila sa ilang gigikanan nga malipayon. Overjoyed. Sama usab sa mga magbalantay sa karnero. Mibalik sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay o trabahoan na overjoyed, malipayon. Dili malitok sa pulong ang ilang kalipay. That's the meaning. Mauni nga nindot mulahutay kung ugaling our commitment to the Lord is always the source of our joy. Sama nga si Maria, mihatag siyang commitment ngadto sa Ginoo to be the mother of the Son of God. And then, sa iyang pagkainahan,
iya pod nga gibati ang dako kong kalipay sa iyang kaugalingon. Dili ba? Mga inahan, unsa may inyong gibati sa diha nga nahimugso ang bata sa inyong sabakan? Mahinumdum pa mo sa kasakit apan ang inyong smile daily ma-explain, I'm sure, sa diha nga inyong nadunggan ang hilak sa inyong anak. Dili ba? The joy is present. Mao ni nga in our commitment, let us try to make sure and renew our commitment in this celebration of Christmas na we have to make sure na our commitment is making us happy. Kay ang tao nga malipayon, labi na diya sa pagpangalagad, dili magbagolbol. Ang tao nga malipayon sa iyang kinabuhi, dili negatibo o panglantaw sa iyang kinabuhi. Dili pessimistic, very negative, apan ang tao nga malipayon can always find meaning and beauty whatever happens in our life. Dili ba mga kaigsuonan? Mauna nga niining ikaupat nga Domingo sa Advento nga nagisgot about the story of the Annunciation nga mausab ang pagpadayag ni Maria sa iyang yes fiat commitment to the Lord. It's also an opportunity for us to reflect in our life. Manghinaot ta nga dili nato isakripisyo ang ato ang commitment sa Ginoo sa mga butang na kalibutanon. Daghan tag mga kaigsuonan nga nadugmo tungod sa mga butang nga kalibutanon. Dili ba? Daghan tag mga kaigsuonan nga wa kapadayon sa panaw sa kinabuhi kay lagi nabutaan sa mga butang nga kalibutanon. So, mao ni nga niining ato karong katapusan nga Domingo sa Advento nga diin ato nga gipamalandungan ang the story of the Annunciation. Let us continue our journey towards the birth of Jesus with Mary beside us. Nga, mukuyog ta kang Maria sa atong panaw padulong sa Batang Hesus. Musunod ta kang Maria. Kay lagi ang katisismo mingon, Mary is the perfect disciple of Jesus, not just the mother of Jesus. So, manginaot kita na ang atuang sad nga debosyon diha kang Maria makahatag kanato og dakong kahulugan unya sa atong pagsaulog sa Pasko. Manghinahot usab kita nga ang atong debosyon diha sa mahal nga Berhen kanunay nga magdasig kanato diha usab sa pagsaulog sa Pasko with great joy. A celebration of joy. So, dapiton ko kamo
sa pagpamalandong usab niini. The story of the Annunciation is also the story of our commitment to the Lord. The story of the Annunciation is a great reminder of our commitment to the Lord. So, uban sa tuwa karon nga paghimo sa tong pamalandong, dapiton ko kamo sa makausapa sa paglitok og mga pipila ka pulong sa pag-ampo sa itong mga igsuon nga mga masakiton. Amo lang itong amahan, padalangini ang mga igsuon nga mga masakiton. Ayuha silang tagsa-tagsa ka mga sakit o mga balatian. Tabangi usab, tagay usab og gigong grasya ang mga nagatiman sa mga masakiton, labi na sa taas-taas nga pasensya sa pagpangalagad. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, ani lang ta ko to, makita na pud ta sa sunod. And then sa samang oras, 6:00 sa gabi, sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, na kanunay nga naguban kaninyo, nining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Ginoo manalangin kanunay kaninyo tanan.